Vlog. Si Jude, oh. Vlog. Ha? Wala. Nag-vlog na dyan. Vlog. Unsa man na jay? Unsa man na? Isa to ball. Ay, nadali. 5 minutes later. Na. Go. Wala, wala na. Pipila ko ang video. Siya wala nagawa. Yan. Yung Ay, siya kailang. Yung ka na niya. Ayaw pa di. Ayaw may... Nagawa na naman siya. Ano si Jun? Nagawa na naman siya. Ako mga kakti na. Sipit. This is your birthday song. Okay.